Nanapod mi sa sikat na Mirror of the World. Website. Nga naman po lagi Great Wall of China dre. Oh my God! Koi Pan. Sas. Ano siya? No, Oslob Cebu. Nindot kayo si Katuna Mirror of the World gitu ini. Sakay na dia. Praasa man eh. Virginia. Kalibutan Pingitaw ng Pilipinas. Yan tira Pilipinas ay. Tadang! Philippines. Katuyok ni kita tibo kalibutan na ni. Katuyok ni kita tibo kalibutan. Sila Pirates of the Caribbean. Ito daw may Singapore. Paris man Paris. Eiffel Tower may. Oy. Pindot sa view. Pergi kangaroo. Kakilap yun landscape nila nanti mahal kita yung mga baki yung mga frogs hindi kayo mga landscape hindi kayo mga landscape Eiffel Tower napay sounds speaker 1 meter distancing na meter distancing ya punta kani unsa man puni siya ako kabalo kay karon ko kaan hiya ning lugar Sina ada arite unsa ni siya te tower grabe kainit man karon god morning mga langgam tali din diri Raw Liberty babae na gayang mo nga na tubig okay diri ra man siya no tanan no tiktoik lang tino kana diha te unsa puna diha sa taas
Di ana. Oh, dito sa babaw gyud. Pwede pod? Ah, na siya tambayanan di ay na sa restaurant. Liberty, Statue of Liberty din. So ubos na ay mga koi fish. Dagko kayo mga koi fish. Oh, koi fish, dagko kayo. Oh, dagan kayo sila. Dayon, ang nagbugok ang tubig at oraw. O, kabalog kung saan istatwahan eh. Japan yun, Japan. Japan daw ko nun eh. Japan. London Bridge. Gibalhin diris Bohol. Singapore ni siya. Ano sa Singapore? 20 mong mabayad ana, umukuha ka. Uy, na may lalaki daw karang gahubo. Notice nag-landscape, oh. Ah. No. Yeah, kaya na may lalaki daring yung lapo sa dingding. Sama ni. Kulbahin naman kayo ni. Ha. Ha, model na siya, model. Ito, nila po sa dingding, oh. Kulbahinam kayo, nila po sa dingding. Na sila yung mga pine trees. Murag bagyo. Na, atong vlogger, musaka na siya, ha. Pagsaka na to dahil sa bus. Pagway punta ni gamay, di murag hangak. USA lagi. Ha? Oh, mo kita ni London Bridge. Namuna siya nasa kanta nga London Bridge is falling down. Kaabot na mig London, ha? Kaabot na mig London. Ha? Oh, muna siya, ha? Makita siya. Gikan ta diri London Bridge, makita diha ang Singapore. Itong tower. Location review. So ubos na pag i-construct nila. Ito saka ta. Ito sa cross nga asa ni gadupa nga si Jesus Christ. So ang Pilipinas dito, ito ang kaon. Adi ang Pilipinas, Acropolis kuno dia restaurant. Namugaway kay hangin. Musaka na punta itong nagdupa nga Jesus Christ. Ano punta dito? Tapos ang ang na lang. Araw. Hangak man di ay Brazil ta nasa Christ the Redeemer Brazil din eh rao ita diri gamay kay hangak man.
Cebu Hollywood. Bayo. Ongoing pa ilang renovation. Hindi pa magbulak oh. Stikas agi kay. Ako na kani nag-renovate dire. Masih dula na bata. This playground is for 10 years old below. Thank you. Malaki siya landscape pero wala pa siya mahuman. Mabalik na may-ari po. Hindi rin mga goddess ni Re, Poseidon, sa Neptune, Pluto, si Hades, si Zeus. Wala sila mga goddess. Ito mo haligi oh. Kahoy. Masa naman itong kauban ron. Kulit kayo lang ang konti. Nagsilbig balik, wala pa matagpaw. Balik sa Eiffel Tower, kaya silbig otro. Sayaw pa. Dili na patunganan eh. Tunganan mo ko na siya patgod. Tunganan mo na siya ng mga bulak. Okay. Nandot kayo. Mata. Mahilang toilet. Kaihikon mo. Mihi mo diha. Unya. Mangulit na mi. Balik na bigawas. Okay, tingin ito naman. Ito pamig ICM kami nito mi dito. Mag-only rice mi sa mag-inasal. Okay, gutom na yung kauban kay duha naman daw kuno ni sila kabuok. Ano itong gagyan ganina ini dayon kini siya diri mo siya makita nimo sa mga lugar ang mga naa diha pambutang nila ano siya na siya lawas na me. Bye bye.